i-prepare nimo diya sa alai kang Maria. Kay layo-layo sa biyan nga biyahe kung yung kaso manggaling. Kung yung kaso lang ha, wala man taingon na kuan gid ha. Adi kung sa iyang gusto ma-experience basta kaya na ako ma-afford na ako. Ala. Ay, sige. Sana na, Maria. Lutuan lugar ko nimo pag-abot diha. Unsa man nimo ang iluto for me? Ay. Oh, wala na. Nakaihi na may gala. Chabi na yan. Nakaihi na may gala. Wala na tiwas. Maria, chabi daw, Maria, chabi. Ako pa nimo liguan nga pangutan. Maria, Ako pa chabi nimo daw, chabi. liguan na nimo siya pineapple juice dito. Ipasweet. Sa lugar ang pasabot ko. Ipakuan niya, Ano ipabukalan. Pabukalan na Munada, malamig sa munada ba? Kung sa'yo magtuloy mga Maria, hamunada? Butangan ni mo brown sugar ang ikuan. Binuangan, baby. Amo kay sila. Ay, pressure cooker na siya. Relax lang bibi ko, relax lang. Para nila. Kung Nagidrive mo. kung si Maria usa ka sudan, unsa man si Maria? Ay, kato, mara to ingon ni Popi kayo na. Buta ka dugman. Unsa man. Bulalo. Agagan. Nga naman. Handa ko bitaw sa nga murag lami kay sa kuan ng Sigop. Lugit-lugito na yung bone marrow. Okay na. Okay kay tong suyupod, pero nalain ko tong dako kay siya. Okay kay tong suyupod, pero ibi, grabe naman sa tong dako kay ko, eh. Bikini. Oy, kadyo lang Hindi, bolkit. actually, ayaw ing na nga dako. Ing na lang dagan Cebu. Labi bibi ko Labi murag ko, ipatay ka na katawa, dili ko. Uy, lami ba yan ako kay pag ana ni mo ana bolkit to? Pak, dagang kay aligi. Crabs. Wow, perfect. Mga macho kay Di, mga ang pangutana ni bolkit. Unsa day mo gipangita sa kababae daytoon? Kana. Una 21 to 27 ang iba. Dili kay ko musukol sa kanang murag Bullshit. anti na bitaw kuan. Kay wala ka mong buot panggodgot. Di ako nabilin. Ang looks ni Maria ba, auntie ba ni o baby? Ay baby kayo. Baby. Sige, what tayo choice. Sige na nga. Oh, excuse me, pasok ko sa iyahang age range. Wow. Yan ang ano. Age rage. Abi ko ito storya. Okay, exit na sa ta may gala. Gawa sa bata. Sige, sa ta may gala, exit na sa ta may gala. Taga na to sila gayon na sa may gala. Ayan na oh. Ayan. Na-miss na ko to video. Sige na yung name ato. Nakalimot ko sa title to bibi ko pero Grabe, makalimot na yun. Ay, So, kabalakan, day dahil ko lang. kalimtan na po day ko nimo ba? Basta gamay yung view, malimtan. ang title malimtan pero imong itsura itong panahon na wag na ako malimtan. Wala. Boom. Ang baby ko, basta ka to na akong gingon sa imo ha. Saday. Katay mo yung mom. So good, grabe kalimtan na lugar nimo. Anak ka nga. Ay, di man to pwede dire karon. Lah, kwarto na to. Ato na to. Anto. One, two. Oh. Ayay. Oh. Oh. Thank you, Brad.